Hello mga bay, hello. Kumusta mga bay? Nami karon sa Sundays Farm. Nami karon sa Sundays Farm mga bay. So laag ni diri. Tanaw na to sa view diri. So sa gawas pa lang daan nindot na kay view. Aha. Itong tanawon sa sulod kung unsay naa. Laag mi diri, sponsor sa ni mga bay. Yan ay nag-offer na sakyanan na nag-offer sa sakyanan diri. Nami diri sa Shinda sa akong banggitan nga higala no. Diara o tanawan ninyo mga bay o. Magpagukod ra ba? Dara. Dara nga Shinda sa Hi, Kuwansa. Unsa may mga views diri. So naay duyan-duyan sa mga bata. Dayon. Sa murag nindot ang pamati diri ba? balik. Wala nindot kay mag-selfie ta diha. Dara mga bay. Asay pula karon. Hi Angel. Hello. Say hi Tia. Asay pula. Eh, Nagito wow. tanaw na to ang view diri mga bay no. Hinay dia. Ha? Di man ni mabali. Di mabali. Kaya naka-front man eh. Nara mga bay, mga flowers. Unsa pa eh. Dayon. Nay duyan sa dito. Duyan sa ba? Duyan. Ay, magtuyan man me. Dara duyan no na raw. O duha mo ni Tia. Tuyan po din eh. Dara mga bay. Sundays Farm. Den taman dito ang bulak. Mora ni. Moran. Ito mga view. Diya sa mga palaw. Si Bijuan sa nato din mag-selfie din tayo guman. Dara si Madam Maris. Mag-uul lagi din stiyan busog ng kay tagod. Ang bumbil oh. So dara mga bay ang views. Picture sa mo diha kay ako po niya. Daghan kayong palaw dito mga bay. Oh. Pwede malibang si lalong. Kay daghan daw, daghan ali. Naas manong nanguana, namubo sa iyang garden. So dara ang Sundays Farm. May mga Bermuda. Wala pa katubo. Sundance, uy, Sundays man. Unsa day ni? Sundays. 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 Sundays o Sundance? Pila entrance? Ang kay 280 na kuno ba? 288 means Lima. 280 divided by 5. Kuan. Tag-sizing sa. Aw. Lahi ang price sa bata. Mimi nalagi sa amin diri. Sa man siya po. Mga sa amin mga bay. Unsa may purpose ani mga sa amin? Bali 5. So musulod ka diri sa kuan. Musulod ka diri. Makita imong nawong sa 5 ka sa amin. Tara. May purpose. Dayon. Pwede ta malibang dahil ubos na ng palaw. Mangilon kag agungal. Dara iyang mga view. Hindot sa do gilingin nila oh. Asa? O kana. Ya. Dali. Di magpicture taron usa-usa. Ako man sila. Din ay lingin diri.
Naglukdo og mga bulak. Dere mga bay. Kasi na anong ubos. Hugan oh. Ikag mga nindot. Tara. Naiduyan-duyan dito sa taas. Uy, lingin-lingin. Sabay banana. Day! Day! Against the light man, wait sa day. So, dira mga views mga bay. Nice kayo sa tanan. May mga bumbil dito no. Murag na ay mga kuan. May mga bumbil diri. Ilag yung gitrin patindog. Alright. Dara. Oh my god. Lag yung gitrim na patindog. Dayon. Sa diri murag wa pa ni mahuman no. Under construction pa ni siya. Ma! Hello, ma. Saan mo itong duha? Nasab diri. Dayuan kami sa may diri. Diyos ko, charot kay mga view eh. Wa pa na buya ubang bulak. Pwede siguro mag-picture rin, no? Tunga-tunga na yung mga bulak sa utot-utot. So, maura ni. Picture namin mga guys. Nindasat kayo ang view diri. Aha. Kung kayo mga hagdanan, saan siya wishing wheel? Oo, wishing wheel din eh. Tunay daghang sensilyo sa ubos. Walay tubig. Wala, medyo nalawas na ang bumbil. Mas kaya. Sunday is fun. Asa naman ito? Kung little me, oy. Dili na mi kuta. Salamat. Dili ni sa karkar, mga bay.